Gi-terminate na sa serbisyo ang duha ka mga sakop sa BMO nga nasutang nalambigit sa giingong anomalya sa 1,000 pesos nga birthday cash gift alang sa mga senior citizens. Si Luan May Rondina sa report. Gipahibaw ni Nestor Parame, pangu sa Barangay Mayor's Office kon BMO nga gi-terminate na sa serbisyo ang duha ka mga sakop sa BMO nga nasutang nalambigit sa anomalya sa 1,000 pesos nga birthday cash gift. Matod ni Parame, nihimo siya og kaugalingong investigasyon sa hitabo nunod sa reklamo nga giduso ni John Ray Tumulak, anak sa usa ka senior citizen. Sa formal complaint nga giduso ni John Ray sa Office of the Mayor niadtong July 18, buot niya mangayo og katin-awan kung si Kinsa ang nagproseso og nidawat sa 1,000 pesos nga birthday cash gift sa iyang amahan gamit ang thumb mark inay pirma sa beneficiary. Niadtong June 13, nagsaulog sa iyang 63rd birthday si Antonio Tumulak apan pagka July 2 nitaliwan na kini. Ang distribution sa birthday cash gift sa mga senior citizens nga nagsaulog sa ilang birthday sa buwan sa Hunyo natigayon niadtong July 10 to 15. Ang alang unta kang Antonio nasuta sa iyang anak nga si John Ray nga na-claim na. Ang nakabutang dili man signature tamark. Kanang tamark is ma-identify mo na. Kang kinsa nang tamark kaya kaning atong mga tudlo is registered mo na. Involved ang personality ni angkon man yun sa maong hitabo. So inko himo lang kog report regarding ani nya depende na sa city administrator kung sa iyang sanction nga himuon. So at least nakadawat nami sa decisions nga kuan yun siya na terminate yun. Sa termination order nga giluwatan ni City Administrator Danilo Almendras, nalatid nga epektibo ang termination order niadtong nilabayng Biyernes, August 8. Ang duha ka mga BMO nga gitumbok pulos mga casual employees sa City Hall. Subay niini gidasig karon sa pango sa BMO kadtong ubang mga beneficiaries nga dunay susamang kasinatian sa pagduso og formal complaint ngadto sa ilang buhatan aron ila kining maimbestigahan. Naay mga chismis pero di mo guta mo tuo og kanang istorya lang tabi-tabi lang. Atoa is naay document, naay kanang facts ba nga makita na to ng tinuod. So if ever maabot diri, amo ma-investigate kung asa siya nga barangay. Apan ang reklamante, dili kumbinsido ning maong kalambuan. Ilabi na kay wa siya pahibaw sa resulta sa investigasyon. Pero sa ako ang side, wala sila mahimong transparent gyapon sa ako. Ay gusto ko makibaw, kinsa tong tawhana. Okay, wala man sila mo bitaw tong ni-request ko ma-transparent ko. Unsa jud sakto pud nga process, pwede ba ang tab mark, kinsa ang ni-claim, unya unsay action nila, asa na karon ang duha? O gitanggal ba gitinuod o gibalhin ra nila og laing barangay. Samtang si Lapu-Lapu City Mayor Cindy King Chan nibutyag nga gitun-an nila karon ang paghimo og pamaagi aron masayo-sayo ang paghatag sa tag 1,000 pesos nga birthday cash gift. Tungod sa kadaghan sa mga registered senior citizens sa Lapu-Lapu City, aminado ang LGU nga di dayon kini mahatag atol sa ilang mga adlaw na tawhan ug sagad sa sunod buwan na kini maapod-apod. Ato sa studihan how to improve sa distribution nato. Kaya ang atong tumong ragyod is mahatag sa seniors on the day sa ilang birthday or kung di man kay mada within their birthday month. Uban ni Marlon Melgazo, Luan May Rondina, Balitang Bisda.